Praise God. Maayo na usab nga adlaw. Continue ta sa ato ang topic, no? Sama sa akong gipasalig sa miagi nga video nga atong isigutan ang mga posible or mga panghitabo sa pagtukod sa templo, sa third temple ug ingon man after matukod ang third temple, unsa ang mga mahitabo. Okay? So karon do na tay dalon nga chapter or book sa Biblia nga kini ang gibasihan nato sa atong content karon. Okay. 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 4. Kaduhang Tesalonika chapter 2 verse 1 to 4. Kung pagabasahon sa ibabaw gisuon kitay tulan og ang taong yawanon. Now, may tungod sa pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo. Ito hinungduman nga second coming of Jesus Christ. Sa atong pagkatigom aron makiguban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Si Apostol Pablo aduna say sulat sa mga Tesalonika ug nag-ingon siya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw dayon kamo kataranta ug kabalaka kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. No? Dili daw ta dapat mataranta o mabalaka kung ang pag-abot sa Ginoong Hesukristo naa na, ipanagna na. Now, matud pa dinhi, ayaw kinig tuoy bisag ipasikan pa kini sa propesya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Verse 3, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios og dili pamutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. So dunay gisgutan diri igsuon nga kanang maong adlaw dili pa na siya moabot kung dili pud mutungha ang gitawag og taong yawanon nga moalsa batok sa atong Ginoong Hesukristo. Kana bang supakon niya in verse 4. Supakon niya ang tanan nga gipaka-Dios ug gipakabalaan sa tawo ug himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Grabe, no? So kung mutungha ning gitawag og taong yawanon, matud pa ni supakon niya ang ipakabalaan sa mga tao ug katong gipaka-Dios sa mga tao. Unya himuon niya nga ang iyang kaugalingon labaw sa tanan. Bantugan gyud ni inila ug mahimo siyang labaw sa tanan nga mga tao. Gani matud pa sa verse 4. Gani mosulod ug mulingkod sa templo sa Dios ug ang kunon niya nga siya Dios. Grabe. Dinhi mugawas ang atuang content o topic karon nga nagaingon unsa may mga posibleng mahitabo sa diyang matukod na ang templo o after matukod ang templo. Dinhi gisigutan nga gani mosulod ug mulingkod sa templo sa Dios ug ang kuno na niya nga siya Dios. Okay? Diba? So gituuhan sa Bible, some Bible scholar, daghan kayo mga Bible scholar, mga theologian nga nagbilieve nga kung matukod na ang third temple, ang mulingkod ya walay lain kun dili ang gitawag og taong yawanon, kanang gitawag diri og mulingkod siya, musulod siya sa templo sa Dios ug ang kuno na nga siya nga Dios. Diba? Atong hinungduman nga ang bukid sa Muraya mo nagitukuran sa Temple of Solomon, and then katong nga temple temple diha ang presensya sa Dios makapakita og silbi ang Ark of the Covenant diha sa sulod sa maong templo, and walay laing makasulod diha kun dili ang high priest, no? Og na sila gitawag og Holy of Holies, dapit sa pagkabalaan pagyud kayo nga dapit, no? Pinakasulod nga dapit sa templo mao na ang sudlan sa high priest, no? Sa labaw nga pari sa unang panahon. So atong hinumduman nga gidisenyo ang templo nga gitukod sa unang panahon para sa mga pari, no? Sa mga nagsimba sa panahon ni Moises, no? Sila ang mo-officiate ana. And then karon dunay seremonyas na daan nga tukuron ang third temple. And giingon diri sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 4 nga musulod ang taong yawanon unya moangkon siya nga Dios na mulingkod jud siya sa trono. That's why atong nasayran nga kung matukod na gani ang third temple sa nasod sa Israel, hinumdumi nga antichrist ang murul dira.
mulingkod dira. Okay? So unsa may mga mahitabo kung murol na ang Antichrist? Di po pagtukod pa lang daan sa temple, giingon sa Daniel nga grabe na ang kasamok. So ang mga mahitabuan ng panahon na grabe ang tribulation. Nasud batok nasud gira kay maglabananay man ang ubang nasod mo laban sa Israel, ang ubang nasod mo laban po sa pag-conquer nila sa Dome, kanang namunuan sa Dome of the Rock, ang Palestinian o kanang Syria. So ang mahitabo dunay grabing madugo nga gira nga mahitabo sa kanasuran, no? Muni ang mahitabo panahon sa pagtukod sa templo kasamok. So after matukod ang templo unsa may mahitabo pod, adunay gitawag og mulingkod diha ang Antikristo. Musulod siya sa maong templo, muhari siya ug mahimo siyang inilas tanan ug mahimo siyang labaw sa tanan. Matud pa sa gisigutan dinhi, mahimo siyang labaw sa tanan, usa ka prinsipe nga labaw siya sa tanan, no? Matud pa sa Daniel, pahunungon niya ang inadlawng halad, unya iyang ipuli ang iyang mga patakaran, iyang ipuli ang iyang mga pamalaod ug panakpon niya. Kung mahitabo na nga mulingkod na ang Antichrist igsuon, diha pun mahitabo ang dinakpanay sa mga Kristohanon. Dinakpanay sa mga Kristohanon, paantuson ang mga Kristohanon. And then anytime pwede nga mubalik o adunay gitawag og rapture. Anytime pwede mag-rapture. Kung mahitabo na nga dinakpanay, mahitabo na gani ang tribulation, anytime pwede mag-rapture igsuon. Munang kung imong usisahon, kung magtukod na silang sugod ni ana kagulyang ang mahitabo, and then anytime mag-rapture, ang pangutana, ready na bata kung mubalik ang Ginoong Jesucristo? Igsuon kung namati kani nga video, pinakangilngig nga mahitabo human sa pagtukod sa maong templo. Dapat kita mga Kristohanon magmalig-on taning panahon na dapat ato ang lig-onon atong relasyon sa Ginoo. Ug dapat dili ta magpalimbong ug paglingla ni bisan kinsa kay kanang panahona moabot gyud ang panahona. Ug kana kung Antichrist na gani ang murol, daghan kayo mga false prophet nga isabwag kana bang ikatag sa tibuok kalibutan. And bisan pa man gani wa pa gani natukod ang third temple, bisan pa man gani nag-start pa sila sa seremonya sa third temple, apan nakita na nimo nga aduna nay mga propeta nga gisabwag sa matag dapit igsuon. Aduna nay mga propeta nga gisabwag sa matag dapit. Munang dili ta magpalingla, kun dili basahon nato ang Biblia kay matud pa diri sa verse 9, ang taong hiwanon moanhi nga may gahom sa tanas ug maghimo sa tanang matang sa milagro ug mga butang nga katingalahan. Gamiton niya in verse 10, gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon, pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og higugma ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini maluwas unta sila. Kani nga Antichrist o kaning taong yawanon nga gisutan sa Tesalonica nga molingkod diya sa trono o diya sa templo nga tukuron sa third temple, mauni ang mopasalaag sa daghan kayong mga tao. Kinsa man puy mga salaag, kadtong mga tao nga wala mahigugmas kamatuoran ug kadtong mga tao nga wala modawas kamatuoran. Apan alang ang kanimo karon, tun-i ang kamatuoran, dawata ang kamatuoran. Kung dunay pastor nga nagwali nimo, dawata ang koreksyon, dawata ang kamatuoran. Nganuman mauni ang maghatag na tug kagawasan. Ang kamatuoran dako kayo papel in the last days. Ang Biblia, ang pulong sa Dios dako kayo impact in the last days atong kinabuhi. Nga kung mugawas ang Antichrist, ang malimbungan ni ana kadtong nagsalikway sa kamatuoran, kadtong wala mo dawat sa kamatuoran, mo toy lagmit nga malimbungan anang gitawag og Antichrist. Sinumdumi nga kanang Antichrist nga muhari ulingkod sa templo, maghimo siya sa pinakadagko og katingalahan nga matang sa mga milagro aron pagpasalaag sa mga tao. Atong hinumduman nga anang panahona, tribulation, no, kagulyang, mga nasod maginakpanay Kristohanon, pangtorturon atong hinumduman nga mga tao ana. Grabe ang kagulyang may tabo, sulod og sa gawas sa ilang kasing-kasing. Dunay mga kalisa nga may tabo, dunay mga kabalaka nga may tabo sulod sa ilang kasing-kasing. So ana nga time, sakyan sa kaaway, sakyan sa Antikristo nga mga tao mangita sila og kapanalipdan, ang mga tao mangita sila og diya kasandigan kana nga prinsipe, kana nga Antichrist, mao kanay sagad madangpan sa mga tao nga diha na sila musalig, diha na sila
musimba tungod kay labanan sila ng Antichrist. Pero ang mga Christian, kita mga Christian, dapat makigbisog ta, mamatay man mamatay, o unsaon man ta, dakpon man ta, o kung dili man ta madalas rapture, gamiton ta sa Ginoo para pagsangyaw sa ubang mga tawo nga nabilin pa ana mga panahon na kung maatabo ang rapture, napay mga tawo nga luwasonon sa Ginoo ana nga time, daghan pa mga tawo nga maluwas pa ana nga time, pinaagi sa mga alagad nga magsangyaw pa ana nga time. Katong dili madalas rapture, dili angay mabalaka, katong dili madalas rapture. Kung madala ka sa rapture, maayo. Kung madala ta sa rapture, praise God. Apan kung dili ta madala sa rapture, buot pasabot gamiton ta sa Ginoo para sa pagsangyaw pa sa uban nga mga katawhan nga maluwas pa na anang mga panahona. Naapay luwason ana ang Dios ni anang mga panahona. So dili ta magpakabugnaw sa atong pagtuo karon. Dapat makusganon kita sa atong pagpangalagad tungod kay ang mga sinyalis gipinagna sa Ginoo sa Biblia nangakita na o dunay mga aksyon na nga gihimuon, ilabi na anang gitawag karon og third temple. Glory to God. I hope nga aduna kay nakutlo o mga pagtulunan nga makadasig kanimo karon sa imong pagpangalagan sa Ginoo. God bless. Glory to God.